What's up mga kaibigan? Mayong gabi ninyong tanan, no? So, oras karon na sa tanaw na to oras. Mga pinabana na ako karon mga nasa alas 8. Nag-vlog mi karon kaya nga na ako'y challenge sa ako ang igsuon, no? Na ako'y challenge na nami games para namon duha. I-challenge na ko siya ug musukol ba siya sa ako ang dula. Tol. Ay, sagot tol. Dali mo. Akong challenge nimo atong dula aron paunhanay og mata. Paunhanay og mata. Oh. Sige. Pag abot og alauna sirado, counted na siya. Kinsa una gid makamata. Alauna sirado din alas 2, alas 3, alas 5. Pero alas 12 pa dili na counted gabi pa man. Oo. Pag kuan ka ng ring, ano counted. Sige. Unsay parusa nato sa mapilde? Kuan, kabuon. Kabo ra kanang ayaw kanang sugo sa balay. Kapoy kay. Sa isa ka sugo na lang. Sa kasugo. Oh, ayaw lang po nang dili pwede. Kana lang pong makaya. Sige. Sige, sa isa ka sugo. So, muna to mga kaibigan, no. Paunhanay mig mata. Og kinsay unang mata mo'y mudaog. Og dugay mo mata mo'y pilde. Oo. Alas 12 di pa na counted pero pag alauna, alas 2, alas 3 counted na siya. Ha? Deal. Okay. Deal. Og kinsa gito unang mata, mo'y mosumpay ani sa akong itabon sa video. Sige. Sige. And And 1, 2, 3. What's up guys? Sumukan mo. Ako day una ning mata sa mua. Ako ba una ning mata? Walang mo kabalo. Mga kaibigan, kita magid pod nato no kung kinsa gi una ning mata. Ako gi una ning mata. Siyempre. Kaya na ako ebidensya ikapakita. Ako gi una ning mata. Karon ato ang istoryahan karon unsay buhaton sa mapilde. Tol, unsa may maingon nimo nga ikaw may napilde? Nagdamgo mo kung gabi igot. Nagdabgo ka gabi? So idamgo nimo? Kadog na may kuan. 9 balls on double kick. Gay email. Email pa more. Minuto nga guys, pasensya na kay nalami ang tulog. Dayon. Mangisa ko gamay kadto lang. Yung mga to guys, no, mauday napilde siya kay email. What's up guys? Time na karon para sa parusa. Hey guys. Okay. Time to parusa. Andam na baka sa akong parusa ihatag nimo? Amdam na, game to game. Wala suka ay. Wala mo suka ay. Okay. 'Di ba? Atong parusa na. Ito no kala mo ron. Di ba ito para sa suguon?
Gisugo ta ka timong kanon ning okra bilang isang parusa. Okay. Sige. Ang sarap siya. Ulo, labi dai, labi. Ulore ko na, ulore pabilin. Lami manggod. Wala ba tubig? Wala, unya na, utlas. Kablo ba? Ang sarap siya. Sustansya na okra oy. Tulog. Yan, lamig lang yan. Gamay na lang, gamay na lang. 1, 2. Oh. Kita lang. Dok. Dugay-dugayo naman na, load yung samot yun. Da. Wala asin ay. Ukra ra kong gipakaon. Wow. Wow. Di ba kaya? Okay. Takang mata eh. So. Sustansya ba okra? Ang sarap. Ang sarap niya giluwa. Hindi makaya guys. Hindi rin na tamas tutunad. Kalaos na sila lo. So, ang dapat doon, kailangan natin ng suka, sausawan doon. Wala man, mawala tayo parusahan mo, mawala tayo pakaon. Man, sa sunod game, sinunod mo. Balos ko guys. Balos ba, balos. Gaganti tayo. Babawi tayo. Yo.